Single-use plastic iba na sa Island Garden City of Samal, sugod karong tuiga. Si Jandy Esteban sa detalye. Dungan sa pagdaghan sa mga turista sa Samal Island ang pagdaghan usab sa mga basura. Busa kining usa ka resort sa Barangay Peña Plata, istriktong ginapatuman ang saktong waste segregation. Iniabot dito sa may storage na ginapili niya na kinalain niya ang malata o dili malata bago na mo ilabay sa dam site. Pero daghan pagihapon ang wala nagatarong og labay sa ilang mga basura nga mopadulong sa kadagatan nga pwedeng ikamatay sa mga marine creature kung makaon. Aron makunhuran ang plastic nga basura, miduyog ang Samal Island sa Plastic Smart City Movement sa Worldwide Fund kon WWF. Diin maghimo ang LGU og proyekto nga ang tumong ma-reduce by 30% ang plastic waste sulod sa duha ka tuig. Usa niini ang pag-convert sa residual waste ngadto sa mga lingkuranan og paver blocks alang sa ilahang eco park. Mag-prohibit na gyud sa single-use plastic. Mag-start na siya sa local government sa City Hall tapos down to the market. Mag-anda ko yung waste analysis characterization survey sa track. Dito ma-determine kung pila na lang yun ang katong di na magamit. Sa 23 tons sa basura nga ma-generate sa Samal kada adlaw, kadaghanan plastic. Sa Hunyo, iban na ang tanang single-use plastic sa isla, ilawom sa pagpatuman sa Ordinance number 2018-293. Gani sa Samal District Hospital, gibawal na ang paggamit og single-use plastic sa mga pasyente o empleyado. Unsay sulod na, ma'am? Lauoy. Laoy. So ginasulod yun mo. Oh, kay bawal man ang silupin God. We started with orientation last May sa tanang stakeholders, apil ang kaning mga nasa palibot ng mga tindahan kay diha magid mamalit ang mga pasyente. Ginakampanya usab ang responsible tourism. Ginasegregate na mga basura sa malata o di malata. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.